Puntos ni Katulpos. Mayong adlaw sa tanan. Special edition karon sa tuang puntos sa adlaw sa mga kasing-kasing kon Valentine's Day man karon din halos tanan naga-celebrate ning adlaw sa gugma. Unsay kalabutan sa Jensen Dream sa Valentine's Day? Adoning puntohon. Unang punto. Ano na ba'y tao nga naay damgo ug pangandoy sa kinabuhi nga walay gugma? Kung walay bugat nga pagmahal ang usa ka tawo, unsay basihan sa pagdamgo o pagpangandoy sa kinabuhi? Ikaduhang punto, ang Jensen Dream dili kini bahin lang sa siyudad sa Jensen, dili kini bahin sa mga plano lamang apan mao kini ang mga butang nga naa sa inyuhang atuang kasing-kasing kung ikaw na ay pangandoy nga mahawas gikan sa kalisod ang imuhang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi, dili ba nga tungod ka na sa imuhang gugma ngadto kanila? Ikatulong punto, kung unsa kalawom og kadako ang gugma sa matag usa kanato ngadto sa atong mga mahal sa kinabuhi ug isig ka tawo, pwede ka nga ingon ana usab ka init ug kadako ang atong panaghiusang mobarog batok sa kalisod. Punto final. Nagsugod sa gugma ang tanan nining kalibutan na aron magdamgo og mangandoy sa mga dagko kaayong butang nga pwedeng mabutang sa ato ang imagination. Ang pag-celebrate ning adlaw sa gugma kon Valentine's Day magpaligon unta pagsamot sa tuang paghigugma sa atong mga mahal sa kinabuhi ug sa atong isig ka tawo. Dili ba nga walay bisan kinsa nga tawo nga nagmalampuson nga walay gugma sa iyang damgo ug pangandoy? Tinuod ba nga mas meaningful ang gugma sa kinabuhi kung maayo ang natong relasyon sa tuang isig ka tawo? Puntos ni Katulpos. Weak leaders have no dreams. Walay damgo ang mga luyahon ug huyang nga mga leader. Ang Jensen Dream mao ang ato ang damgo nga direksyon ug vision nga makahatag og daghang opportunity sa trabaho ug panginabuhian aron masolusyonan ang kalisod sa kadaghanan. Ikaw ka brigada, unsa ang imong Jensen Dream? Aim for a better life. Aim the Jensen Dream tungod kay Jensen is our home ato kining balay. Jensen is our treasure ato kining bahandi. Jensen is our pride ato kining garbo para sa tuang mga kabataan. Kay uban sa inyuhang kusog nga makasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jensen! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.